hinungdan ko ning pananggot ning akong kalubihan. Kay mahal na kay nga ritunon sa tanduay ko lapo ka ng mga imnunon nga makahubog. Mas may tingali ning mananggot ta kay tuwa ko galingon ang atong imnon. Pinatambay og kwarta. Kung bulan siya sanggot eh. Pamatay sanggot ani pagsugod man siya. So ayan na ako. Ako pa man nilipilipuhan. Amo di dato dayo. Sangutan na naman na. Uy, nagwansa mo ka diha? Nananggot ko. Nanggot lagi ka para nimo para hubog-hubog. Pastil lang yaw-yawanan nimo. Nananggot ko para ako ang ako galingon na ako ni ko wala tayo gasong kwarta. Mo manunong gisanggutan hinoon nga masaot man na. Si masaot. Bungot sa uk-uk nimo. Masaot na oy yung sanggutan kay nanay bunga oh. Unya, dilim ni bunga akong toyo ani, tuba man. Ha, mora ginay imuhang nailhan. Pero tuba ika ra malipay ana. Tagtanan na ayon ang sagubi. Ayon na ko na saguti. Ay pagbuot kay wa ka abroad. No magbuot man ka. Kuan man ginira resulta ni naog ni moron. Kay di man ginana ko pasanggutan ang lubiha. Pagpalit na lang. Kay masaot nagmayo. Si magpalit. Oh, naibo na bunga oh. Nya imuhang gi kuan diha. Si magpalit. Buing. Kulitan ta na kagtuba. Ay na lang pananggot kay ang bunga ni mahal kayo. Ang gyapon magyaw-yaw ka musig inom-inom mo na lang gyapon magyaw-yaw ka. Kay kani lubi ha bilaka ni. Dili ano lubi. Ay pagbuot-buot. Ay wa ka abroad. Hawa ya. Hi ato may hinuon niya karon. Di ka magyaw-yaw. Sabi, kada mo dili lagi na ako sa buta lagi. Daw. Ano ba? Ay si pagpuyo ba? Ano ba? Matagag. Pagpuyo ba? Ayaw ko sige. No. Matagag ka na ko diri. Di ka patuon ako. Bawal lagi na, bawal. Ayaw sige kung bawal. Kung buot mo nung siya noon, ako ang trabaho, panalakin ng trabaho. Dili ba? Ayaw lagi. Kaya ako ang nilubi. Ay. Hindi mo ha. Ako ay nagtanong ani. Kung sa mga adi ka patuo dai ha? Di ka patuo. Coba ka. Di. No. Pagpuyo ba? Sige, matagag ko diri. Dili na ko hindi na lubi. Di ka patuo, di ka patuo. Ano mo? On sa manito ba? Hindi mo ihiya. No. Sige, mag-awali ako. Akay ba tayo na ihiya? Masuta na lang ka. No. Matagal na. Kaparat mo ihiya ako magtuba. Bakit?